Mateo Kapitulo 12. Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Parisiyo miingon. Magtutudlo, pakita kamig milagro. Apan mitubag si Jesus. Pagkadautan gayud sa mga tao karon. Wala na'y pagtuo sa Dios. Nangayo kamog milagro kanako. Dili ako muhatag niini. Ang milagro nga akong ihatag kaninyo, maura ang kahibulungan nga nahitabo kang Hunas nga propeta. Sama nga si Hunas, 3 ka adlaw ug 3 ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda sa dagat. 3 usab ka adlaw ug 3 ka gabi ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mamangon ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas. Og hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa Siba mubangon og musudya kaninyo kay mipanaw siyag layo kaayo aron lang pagpamati sa mga maalamong pagtulunan ni Haring Solomon. Og hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon.